Uy, bro. Buang apa? Kung ano ko diyan, pautang ako diyan. Pautang ko sa mga kaila dito day. Grabe na po din. Wa man pugay ko na kaila nimo. Muna ngano mangutang man ka. Nga wa man ti magkaila din do day. Tama, taong sam taon. Kabayaran na giti ka ko makita na puta diri. Sam taon. Wa mi ko kaila nimo nya bayaran ko na makita ta. Usa na taon. Kay sige na ba, pautang ako ba. Pila man sa imong utangon? Usa gatos. Unsa mo taong ko? Tagadiin ka day. Ay dito ko sa unahan ko. Si pangani mo? Ay basta naunsa naman yung taong ko. Na. Masyaw-syaw nga itong 100 na. Makita raman ta kay usa raman ta kalibutan. Mao gani usa ta kalibutan niya. Ay daghanap pa sa inyo wa man ko kibaw kinsay pangani mo. Daghanap ni istorya oy. Nah. Karon ganing panahon na ang kwarta. Lisod kay pangitaon niya imong senso ino guham. Mao gani nga mahuwam ko nimo gani. Unsa may trabaho nimo day? Wala. Muna, unsa pag guham nimo wa may trabaho? Mao gani nga manguhuam ko sa imo kay wa ko'y trabaho. Unya, unsa pag ilis nimo wa may trabaho? Ay ako ang diskarte. Kay basta bayaran di ka diri. Kung makita ta naunsa. Di pa lang ko nimo bayaran ha. Kana lagi te ka lagi. Kibaw ka kanang 100. Nah. Di pa ning kamutan ko ni aron makakwarta ko nya ikaw. Human na nimo. Ay pabuot nako. Ay pagbuot nako. Grabe naman. Tangkay. Ikaw di ka puwam. Isumuti ka ni kuya ang buanga ka. Bitaw. Okay naman god. Okay naman. Kajukan ka ba? Kaila naman tagod. Mao gani. Ontro. Okay naman god. Wa man ka magsulti day nga. Dako mo tuglawas mong kuya day. Pero ko andi basig na kay size sa pang-UC ba? Mora ka na 100 gani. Imo paging pasubrahan paging size nga. Size sa ganito grabe mo koy. 100 na magawa minya imo pagpasubrahan. Grabe pa nimo ikapay utangan, ikapay tangan ba? Kanang suko-suko. Ikapay mangutang, wa ba ko kaila si mo? Ang 100 ha? 100 si mo mata. 100 ba? O lagi ko magkita ta sunod diha. Pantay to ha? Kita abit ako diri ha? Unsa mo to mo kamo pa utangan? Yung suko pa mo. Hoy, unsa ta ko ra sa makita? Ay makita na lang kita. Wang dong taw kano ta kaila kanu sa to bayar ko 100 piste 100 nako eh. About 300 lang akong kwarta. Bro. Oy. Assalamualaikum kay. Mustan mo ka ba? Oh, okay na gapon. Tambay lagi dire kay. Mingaw kayo. Bro, ano? Nalagit ako yan si mo bro eh. Unsa man na? Basin bagay kwarta na ha? Kwarta gid bro. Kuha na sa ko bro be. Pakuasa ko di kuan mo be 500 bro be gatay be. Na. Ano lagi bro pag ginako. Akong kwarta kani bro. 300. Put kinsa to nanguam sa ko 100, 200 lang gini dire. Sino 500 masan grabe sa nimo di ka pautang sa tob. Ako pautang mi ko nimo kay amigo mo kita pero 200 man nabilin ko kay ang akong kwarta 300 kay kanang kuan man gihuman ang 100. Di blahe to ya ako pa bauta 500 man unsan grabe san mo di ka kahatag 500 so 500 man tagsar kita may invest mo. Lagi ang nabilin gini ko kay 200 na lang kay 100 gihuam kani wa ko kay latong tawana kani sa tunya bayran. Pila na kwarta nimo di day? 200 na lang. Ako na lang 200 be. Saan naman yung tamo? Kamu ba yung mangutang? Kamu ba yung masuko? Nga ka utangan po ka din po ka muhatag ng kwarta po. Naghapan mo kaya po na unsam po ka utangan po. Sige na lang 200 be. Bayari be ako ana ha? Moro ba nabili ko? Akong kwarta gani ako na gasto ron. Kamu ba yung gipanghuam tanan? Kuwangan pa kuwangan pa may kag 300 gani. 200 naman yung gatag ko. 500 ko tang utangon si mo. 200 naman yung gatag. Ako na ni utangan na pila mito. 500 to mong gikan ang huam no. Mo gani 500 ang giutang. Ya pala gatag ko 200 ra. Kuwangan pa kag 300 ko ah. So ako na ko'y utang si mo ha 200. Oh, utangan pa ka sa kog 300. 300. 200 naman yung gatag. 500 ang giutang. Utang siya 500. Gihatagan ako og 200. Kuwang og 300. Pila man kuwang nimo? 300. Oh, di kuwang ni kag 300 kuwang gani. Tuod na. Sige ha? Bayaran lang. Pala niya ako ang 300 nga kuwang nako ang nanako kwarta kay. Kaunsan man ta morgan to. Sana po kay siguro abi na mo 300 sana. Lagi siguro lagi to nako eh. 300 man ka kuwang ta si mo. 300 kay 500 matugi bayan nung ko si mo. Na 200 naman imong gihatag. Kuwangan pa kag 300 gani. Dapat ito kag pensyon ni kaugma. Kaugma lang ti ka bayaran siguro ay. Siguro ana ha. Siguro lagi nako lagi kapay nang utang ikay bayad nagbidalis ko ang ginon. Nansa po kang pautang po nga utang mo 500 mo ihatag po 200 naman pud la. Sig mao rin ginaibilin sa kong kwarta. Mo di ka nang pugson dek mao rin ko na ko nabilin dire. Dito ka kwarta nimo. Adi kay ikaw tay magsugsuko na kay ikaw men tay mangutang ako. Ang 200 da. Ay kuwangan pa may kag 300 gani. Mo gani ko lang 300 pero okay. Uli sa 200. Kalimte kuwangan pa kag 300. Grabe ni sana. O sige. Basta ako ang 200 ay balik ni na. Bay 300 gini mo kuwang may kag 300 kuwang gani. Kuwang sa kuwang 500. Nya akong gihatag kay 200. So ang akong utang 300. 500 ay ang giutang. Nya gatagaan ako 200. So kuwang ko 300.
kailangan siguro na kumuskwila. Ikaw ba? Take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rock slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and a North Face off her back.